Ikaw mangod mama, samok mong ka kayo. Sige tawag-tawag, napildi na inuang ko. Mirisin nimo. Kay gahi kay kagulo. Masa ka, Maria? Ban ka sa kuwa, Claire. Mato ko sa balay nila ni Kirara. Manulong ko og Julinay. Nga wala mo kay Julin? Sige lang, uban lang ta. Kabidor lang ta ka. Sige, tara. Doon ako na yan Julin ba? Maayo ka ko ana. Sige. Pasan ko nagsilid sa mga nagid mo. Si Kirara, Claire, oh. Kirara! Uy, Maria, Claire. Kirara! Nakay Julin! Julin na kanino! Sige, dali. Nakay Julin? Na ako, Julin mo. Julin na ita. Sige, kabit atong dulaon, Maria. O sige. Putdun ko ng Julin ni Kirara ron, Claire. Ikaw kabidor ha. Daghan kayo. Sige. Wa sila kabalong ako'y pinakante diris kadaatan og Julin. Tanawa, Claire, ambog kayo. Wapot siya kabalo, Claire, na ako'y pinakamaayo dito sa mua. Sige, sugod na ta. Kirara, dili ka kasaban sa mong mama na magdula na kanya. Wala pa na human na mong gisiligan. Dili lagi na. Ako lang bahala. Ambay mong Julin, Maria, be. Ako'y gulit. Kirara ang patad ni Maria, oh. Isa. Tarunga, Maria, kanang ma-first ka ba? Mano, Kirara? Ani, first ko, di na ni katira ron. Asa na kaigo? Baraw. Yes, siga. Grabe ang Kirara, oy. Hunter, man dyan kaayo do. Mo nagingon ako. Sulong pa mo. Tagduha mo, Maria. Tagduha mo ba? Hambog kay ka. Sige, tagduha ta. May ramang ka sa tag-isa. Sige. Oh, dara kang Maria, oh. Patad niya. Dama nga. Kiniron. Tanawa, Kirara. Kung saan ako pagigo. Baraw. Punita, Claire. Yes! Santirang Maria, oy. Kita ka to, Kirara? Tsambara man to. Dulo ta. Sige, tagtulo. Pat di Claire. Oh, dara. Puro tagi na ron. Yes. Na. Kanawa Maria, ikaw na po ni ron. Ambog. Tsambara man to kanihay mo ha. Baraw. Ambog kiraha, giding Kirara, oy. Nintag, di makaigo. Yes. Pikit to Maria. Tarungag, mano, Maria. Di makakabalo, oy. Sige lang, balos taron. Ino siya, Maria. Taglima mo. Tarunga, pudog mano, para ma-first ka. Taglima ta, Kirara. Sige, taglima ta. Kuton pa ko na inyo haron. Pa? Maga na po. Na, Maria. Namanga iya. Tarungag, mano, Maria, para mamanga po di mo, ha. Sige lang, good. Tarungo lagi na ako. Pero di man po nakaigo. Oh, wala na mga mo ha. Be, nanghagit pagtanglima. Be, iguan ko yun ni Karon. Kirara. Humana kag siligya. Mama, oy. Ulat sagod na. Ayan man nung lagi ko na ron. Bantay ka ha. Dili pa na nimo mahuman. Giuna na nimo pagdula diha. Sumong pa ni mama, oy. Sige panawag. Balong nagdula pa ta. Di ta ka-concentrate. Kaniron, kay na-distract. Di na gid ni kaigo ron. Tawaga pa ng purita. Ay, bay di ka igutan. Awa lang, Maria. Kalayura sa tirada. Pakaigo. Kaniron. Mama, manggod ba? Sige panawag. Nawala na yun akong kaantiri noon. Maria, imo na ning chance. Iga gid ha. Kaniron, ano bitang gitagaan ko ni mog chance, be. Tanawa, Kirara ha. Baraw diag taman. Baraw. Yes, punita Claire. Mama, manggod ba? Simukan kaayo. Sige, tawag-tawag. Shoot ko ni Maria. Ano ka buk? Dala sa bato. Pati kong isa. Hello, Maria, nangisog man. Ha, last na niya, Claire. Hurot na na ron. Tawag ko naman po na siyang mama. Gani. Okay, patad ko. Mga na po. Hala, patay na mga. Hala, kakuyaw ana ron, Maria. Ug maigo na niya ron. Tiyo kabalaka, dili lagi na. Laylay ko kamuko. Tanawa, Maria. Kung saan ako pag-ikuan ni Maria, ha? Pinakalas na yun ang matuwa na. Kirara, unsa? Humano nimo nagsilhig o bunalan ti ka? Maoy, sumukan ka kaanyo ba? O niya na lang silhig ma. Tiwaso na lang ina mo, malas naman lang eh. Ilabay ko ng mga Julina na ron. Tira na Kirara, kay masukunin mo mama mo.
Awa. Ano na ito, mama, Yes, oy. wala. Kirara, baraw og taman. Oh, di ba? Wa ka ka-concentrate no. Be, purot na ning imuha. Purita tanan clear. Yes! Purot to kang Kirara. Kirara, kita ka to. Nahurot. Ikaw mangod mama, samok mong ka kayo. Sige tawag-tawag, napildi na inuong ko. Mirisin nimo. Kay gahi kay kagulo. Kamu duha pamauli mo. Tara, clear. Bye-bye, Kirara. Bye-bye.